Matong buntag na tantanan guys. Sa Jumig bakos papag-Abril. Yung bunak mag-uwan. So manawad mi kay sayang aguan ba. Sayang ag tubig. Kaya pa'y kunhon nga di na ta magkaos tong ladyo. Bunak-bunak man nag-rain. Puno na ka mong drum. So manawad mi ka rin. Manawad sa may tubig. Puno ag drum na mong glow guys. Pati ang mga drum na rin ka rin. Puno. May transfer yung ibang tubig kay sayang. Transfer yung ibang tubig. Puno man. Takang may saging. Stress pa. Kamatam kay iwan man. Hindi na magkaos kung ladyo ba. Panawad mi ba? Pati CR sauran. Yan na. Kapon kay kasig-kasig magpadaguan. Kasawad og nas galon. Na dito tubig. Ay, sigat ka dyan. Pakpak naming bolanghoy guys. Pakpak nas papag-Abril. Good morning guys. Pakpak nas papag-Abril guys. Bolanghoy guys. Kaya man na yung mag-iikos ang sagi. Iputos ba? Ikuted. Tugnaw ka. Muna yung magigamit nga kung guys, coating sa mga saging. Bolanghoy na. Palay ko bolanghoy ka. Magputo ko. Ang putuhon pa. Magputo ko. Bolanghoy. Ika, kuan. Di rin kuan kaya busy pa man. Basta kayo magputo ko guys pohon. Kaya na may mga kuan. Kaya ng steamer. Hindi nang agna saging. Lagka na sa buyag na. Lagka. Ipit pa guys. Kaya stress pa kapin. At least nakasahod may tubig. Ito ng bukon na. Ang dagkaamay itong saging nga di ay. Ban nakihon na naman ito ng uban. Yes na. Ito mo. Kaya kanit naman kaingon yung brong hutsa. Gamay naman di ay. Kaya guys, luto na amang saging. Dagka bujal. Dagka na. Ha? Amang balanghoy. Hugasan sa karong limpyo ba? Tapos na. Nag-alsagyan na niya. Alpakan. Mali man trabaho na nagawon. Stress. Stress matulog ng bisito. Kung may raman alsagyan mo. Basta kaya kung kapalo. Last day naman po, Bernays, mga na eh. Kamera mo kung ano sa Bernays. Nagkaag saging. Lami magluto og daghan kaso ato mo sa eskwelahan guys kay daghan minaninda tipo mi kabuok za lisod man pud agi sa tinda og imong sundugon og luto kay suko pud din nang suko pud nang atang kauban sa paninda na jay mga lain sumonang agamang lain pag amang tinda tinda mo ko tong kuan candy biskuit yan na. Ano na naman guys naigagmay ba.
So, mabutos na may gas. Itos na bulanghon. Butos na butos na may saging. So, kami rin estada na ang ibutang kay naka-charge ng cellphone. Ano siya ikotin na ni. Ito na guys. Lahat mga bata kung mabusog sila, mga saging na kay bulanghoy. Miss no, na saging na kay bulanghoy, busog tag-agi. Yan, isang forma. Yes. Focus na sila sa bulanghoy. So, muna ng baby o dahon guys kay nindot ko sa ibutang guys dahon nindot ko ang dahon guys sa kay tugasan na kagitan ko nag-uwan yan yung guys prepare kasi sundra pero kumahon siya dala guys nakahimo na may 2, 4, 6, 8 ka buok. Tabangan man na mas papagabril arong dali mahuman. Para sugda nagluto guys tataed. Ang tataed magluto nako. Sinorder niya. Hurot na magatang saging. Hugkuan patag saging. Okay. Palit na ko. Mamhunan ba sa primera sa mga saging guys. Palit mig saging. Tapos merkado kay mahal ka jug saging. So ito kung mo palit sa mga kaila guys kay bintha man kanang kami makuha ba. Dali pa. Sulig tubig. Dala guys, nahaman na may pang butang uguan bulanghoy. Mana na isang giputos. Gikutingan. Mana na makutingi. So yan na isang forma guys. Gagama may 30 ka buok. Katuhanan mo ito sa prituhon, mutangan uguan. Sukog, stick. So magluto na ko. Yan guys, nagluto na ko. Kaya ready na ba? Dinagang niluto. Dala guys, ha? Dana guys, nahuman ako gluto. Unja, diha may upat ka o unam ka buhok nga kuan. Nalang magiprito agad itong nabilin kay wala na may bulanghoy hotdan man may so nga nalaman siya magiprito ibatangan o brown sugar so karang ilawom diyan na miss bay guys nang uli na mi gika na may eskwelahan sa mga harvest miss taong kay naay order dada ka pa diya harvest na food thank you Lord harvest na naman guys nay order karon isang kuha sa mga taong tag 50 ag kilo duha ra pud ka kilo isang kuhaan na pamatamban ba sa nimo nang tukoy na nagsunod-sunod din taon nimo mas lujo uy na may pang tuk-tuk man siya nga uy tuk-tuk oh pahak tamisan siguro ag kuan manok namatay lagi di agoy, namatay mag tahong. Madyo na naman. Ito ba namatay pa ba? Sakit na. Masig sakit sa tahong. Sa bang mga tigbak man lang magkalit ng tahong. Oh! Guys. Bakit? Wow, rejik. Mas magre? Okay. Di anay batong guys. Uy, di anami malaw uy. Ay kaming batong. Tana. Nilagkang bunga. Sini mananap nga naunahan sa ugat. Ano ba?
Sakit siguro na sa taong. Dahil dagang bunga. Sige, na panig abono pa der. Di na panig abono. Buno ni ugma. Abono ka ugma. Isa. Data basta masanjad sa juta mula makuan jud siya madaot. Pano? Basta masanjad sa juta madaot gazud. Agoy kaon mas manok ag atong kapuan. Kaos manok ang kubasa. Hali. Ha? Kimi. Kimi. Ano kasi nawa mang imong ipit? Ha mang imong ipit? Na. Dapat pa deh. Dagke. Dagke na. Pero sa Okay. ikaw katulad susup lang ba? Kuasa t-shirt si papa ko. Nahambungan na sila mas maisan. Na sila mas maisan ag daghang kuan. Daghang bunga. Naisig bin sa imong likod pam tumban. Marah mo. Hala di man maarang. Bubusan ito ko. Sa kaya sang ibubo dito guys ang isang hatod drink. Talong saka langgana. Kuya kang abi atong ihatod ron. Pagsani na. Manguha pag kuron og ganas guys kay mga deliveran og ganas tong dai kuan palit Darem t-shirt. Saka. Anan na ko dan Dara guys 20 pesos lang. balay. Balay. Balay wala ko na anak. Dara guys to na nang gihatod ag unang batch. Napuno naman ag langgana. Dana daris papagabal pikas. Lami jud nalukop panig taong pano. Nalukop man si Jages kaso ipang tuktok mas mga chicken ng uban. Ha? Mga manok lagi. Dito pahaka na nato. Okay, na guys. Madala mong ka-harvest mi danig mga 6 ka kilo. Jingjing duha kang anabil isa, kaabi isa. Dara. Isa sa bursa na dari. Bursa. Gusto? May bursa. Nada is ipok di ay. Aman dan si. Dari pikas di ay. Hana we. Thank you Lord. Hey guys. Jawi man dan si. Butang na ada. Sa basin na. Sagdara ko butang na. Sip. Tadan, wala pa? Mana? Okay, mana guys, og harvest. Hoy, nagkan sa kanya. Ako ganas guys, kaya maning i-deliver og apil. Kaya na ining palit og ganas. Ha? Madalhi karaban to. Mo aday kaya tanang ihatuday. Kanang Ano tambak. sila guys? Kanang tambak ma. Natambuk. Di nang gagmatiti. Kanang dagong ko, pero lami. Hatod tayo lazayon. Karaban to. Palit mas abi og kuan guys, kanang ganas. Buyag. Hatod nila zayon. Hatod nila zayon. Ganas, mga ganas, taong, karabantos. Tatanawin to dyan sa atin. Naman tayo po daghan. Karoon na, mamuha ako na na. Tambok kas ganas. Ha? Tambok. Ikaw dako man. Ikaw bakuha. Ano? Ikaw dako. Ikaw makuha. Cuma balik deh ha. Naidak kini. Yes, timbang namig taong. Okay. Kilo ka ida. Tulo. Na ining order og 3 ka kilo. Saktor, man ka na 3 ka kilo. Uy, kang abi. Ha? Kang abi.
Hala. Na, pamangani duha. Tako na ng duha. Pa, naginom ko. Pa. Okay. 2 ka kilo. Wait. Adi, nara. Sige. Kana mabiling ka, Abi. Okay. 3 kilos. Right. Teka. Gaw Jingjing o kang Abi. Diyan na guys, sa maring ihatod rin 3 ka kilo nga talong. 3 ka kilo nga taong. Hatod guys. Hatod ko na rin guys. Sa talong, hatod namin. Ayo! Ya! Huyo! Taong ipatod ni Ti Jingjing. Yo, Junior. Palihog lang mo ko sila nanyo. Kaya hang sedlan pun mag-deliver pa ko. Patod, Ti Jingjing, Ana, deliver mo ko, Beng? Aw. Kamay na naman to. Maafta na siguro to. Papagaman na pa. Ngira to ba? Happy lang. Mana guys, sama na may deliver. Sa agbayad na to, Gcash. Harap mong paon sa Gcash, guys. Sayang ka ning bata, Hey guys. Ako anda ni, tindahan dahil ni. Di ha. Sigurado. Sayang ka tong bata. Wala na nagpudyo. Sana ko tiro kuya. May guys, nahuman na miog, deliver, di ay batang nakatugin taon, maluod siya.